sa panahon ng latest news. Deron sa tong linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Galis. Sir Mark, may butag. May buntag, Sir Ariel, sa itong mga sukintig paminaw. Itong latest update. Bahin sa kayo na sa itong panahon, karong adlaw. Northeast monsoon na amihan, o nag-apekto paghapon karon sa dakong bahin sa Luzon. Samtang kining easterlies o kining hangin nga gikan sa dagat Pasipiko mo ay nagapasulabi karon sa nahibiling bahin sa nasod apil diha diri sa dakong bahin sa Kabisayaan. Karong adlaw diri sa may Eastern Samar o Southern Leyte o mga pilang lugar diha sa may Eastern Visayas makasinati sa matag una kalangitan nga naay mga katag ng mga pag-uwan pagpanugdog kilat gumikan ni ining easterlies. Para sa nahibiling bahin sa Kabisayaan, nakip na diri sa may Central Visayas, makasari ta sa panagsang panganuro nga nasa matag-umon na kalangitan ang ay mga higayong gihapon sa mga lumalabay o mga patapat at mga pag-uwan, pagpanugdog kilat, gumikan gihapon sa easterlies. And para sa kayong hangin o sa katagatan, diri sa Kabisayaan, naatay masinati paghapon nga hinay nga nasa kasarangan na paghuros sa hangin nga gikan sa amihanang silangan. Diin ato ang katagatan, aduna po'y hinay ito nasa kasarangan ng mga pagbalod. Diri sa Cebu ato ang katagatan, adunay taob, gani alas 3:13 sa kadlawon, ug muhunas karong alas 8:54 sa buntag. Temperatura karong adlaw na asa 26 ngadto na sa 31 degrees sentigrado. Ato ang haring adlaw, musilang karong alas 6 sa buntag ug mosalop na unyang alas 5:50 sa hapon. Philippine Standard Time, alas 5:27 na sa kabuntagon ug mao na to ang latest weather update ikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales, maayong buntag ug daghang salamat. Salamat kayo Sir Mark, yung may buntag dos Pag-asa Mactan. Okay yes, sir, good morning. Inyo gadabate gatong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlaw Miyerkules. Pizza 5 bulan sa Pebrero tuig 2025. Magato ang atong dagan sa kahimtang sa panahon pinagi ni Sir Mark Gales gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan. Ang paminaw sa'yo sa kabuntago.